XFM Health News. Sa isgutan ng panglawas, sintomas sa type 2 diabetes. Atong sayrana kay katropang Almi Mata. Yes, may buntag mga katropa. Aniya na sa mga balita alang sa maayong panlawas. Nagpahimangno ang mga health experts sa padayon nga pagtaas sa kaso sa type 2 diabetes mellitus sa Pilipinas, labi na sa mga hamtong nga sobra sa timbang o sedentary lifestyle. Sumala sa datos sa Department of Health kon DOH, libuan ka mga Pilipino ang na-diagnose matag tuig ug daghan kanila wala magmatngon sa simptomas hangtod sa komplikasyon sama sa kidney disease, heart problems ug vision loss ang umabot. Ang type 2 diabetes kay chronic condition din ang lawas dili na makagamit sa insulin ug tarong o kulang ang produksyon niini. Kasagaran kini makita sa mga tawo nga adunay taas nga kolesterol, sobra sa timbang ug kulang sa physical nga aktibidad. Ang mga common nga mga simptomas maong sobra nga kauwawa, kanunay nga pagpangihi, kapoy nga pagbati ug hinay nga pagkaayo sa samada. Gihangyo sa DOH ang publiko nga magpa-check up ug regular, magmonitor sa blood sugar ug magamping sa ilang diet. Gidugang pa sa mga eksperto nga ang healthy lifestyle sama sa regular nga ehersisyo, balansing pagkaon ug pagpugong sa stress makapamino sa risgo sa type 2 diabetes. Ang pagdumala sa timbang o paglikay sa sobrang asukal o mantika sa pagkaon mong labing epektibong pamaagi aron malikayan ang komplikasyon. Mga katropa, alang sa pagpahimsog sa panlawas, inom og Santhon Plus Gold alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako inyong katropa, Almi Mata, XFM News.